O mga higala, mga kahigalaan na namibili ka ginamos, mga higala. Palit na mo diri ginamos, mga higala. Ora ginamos. Sa Katarong mga higala. Katarong ginamos ni guys. Guys, ginamos guys, guys. Ito guys. Wapo kay guys, humot kay guys. Maka-adik ang kahumot guys. And palit na mo diri guys. Among ginamos nga pwede naghana guys. Ito man yung bugata guys. Ito mo lang kuhaan Umot. guys. Ito yung bugata guys. Ibang Umot mo kay lang guys. guys. Bisa mag-isi ibang ilupin. Humuta. Muna lang Kalamig guys. transfer. Hinay transfer kay Ay, lawa yun at man yung madaog. ah. Mag-isi yung ilupin ba? Palit na mo Dami. ginamos guys. Kay mga gwapa kay gwapo ang tindira guys. Diyan. Ginamos. Hindi may ginamos ba? Mao sa kayo no? Awa, malay mo. Maka-adik ang ginamos guys. Transfer ta ginamos guys. Transfer. Saan na Pwede na ihuwag pa. Ay, iba ba ay pagaman. Kat kayo. Kat kay guys, isa kasako nga ginamos guys. Hindi lang yan. Pagay ko yan. Ito yung buwan yan. Susipiat. Kami na lang. Ito. Gawin na dyan. Gawin na dyan. Iwan ko Oh my guys. gosh guys. Kadaghan sa ginamos guys. Isa ka balde guys. Kung kata na lang silupin, kiputan na yan tayo sulod. Di masino. Hindi masigo ay. Masigo guys. At ano kayo arhahon. Di hanang ginamos kayo. Puno ang kuwan guys. Kalami sa ginamos guys. Bili na kayo guys. Kuha gamay, kaya ito sa ano niya. Dito daghan. Masa? Ano ito sa gawa? Ay sa kuan. Hey guys, thank you for watching guys. Tindahan. Manami guys.